galaxies, the universe, the quasars and the cosmic dust. Kini ang awit nga gipaambit sa bagong artist ubos sa AltG Records nga gihalad niya sa iyang mga supporters. Ang 20 anyos nga singer nga si Plume gikan sa Baguio City ug kasamtangang nagkuha sa kursong computer science sa University of Baguio. Nung nag-iisip ako ng stage name for GMA, I wanted to take inspiration from my name. Tapos, ang kinuha ko po is yung Quill from my Shaquille na spelling. Kaso, masyado pa rin po sa malapit sa name ko yung Quill. Kaya naghanap na po ako ng other synonyms and that's how I landed on Plume po. Nagsugod si Plume sa iyang music career sa tuig 2021 atol sa pandemya, di nagsugod siya sa pagsuwat og mga awit nga base sa iyang kasinatian. Nang hinaot siya nga suportahan ang iyang bagong single nga Beautiful nga gi-release niya atong Biyernes. I hope you'll support my song po and hopefully you can enjoy the song na pag narinig nyo na, and I hope everyone would stay as beautiful as the song suggests. So, yun po. Thank you po. Hinayaan mo akong saktan ng I had no choice! Kaya mas pinili mo na ako yung mapahamak? Sarili mo lang yung iniisip mo! Shut up! Nagsugod na ang World TV premiere sa gikahinamang bagong afternoon prime serye nga Lilith Matias, Attorney at Law. Gibidahan kini ni kapuso actress Small But Terrible, Joe Berry, kinsa modela sa papel isip Attorney Lilith Matias. Andam na siyang hatagan og hustisya ang mga giano-yano ra sa katilingban matag hapon kana sa GMA Afternoon Prime 3:20 PM pagkahuman sa abot kamay na pangarap.